pag... Hindi ka mo sa maglaag ni mo, be. Hindi sa ligo. Nes, kano dyan, malagi mo? Katogon lang po, ako katog. Hi everyone! Madung hapon. Ako na din po ni si Mama Alitsug si Aliana. karon di guys, adlaw sa Badu. Nja. Daris bay arang mingawa kay kamera na bilin. Kamera ng upat. Tatay sinanay gapo si Aliana kay sila tiri si Ate Ruby, si Aisa ug si Lixie. Nang lakaw, nja ako naikagmenta ko. Apil menta ko silang lakaw kay Kaya mo ba nila ma? Maloy kung Aliana nagbabilin, ja. Kuan po, di po sa Aliana pwede ibiyahe kay... Malapyo ma? Di sa Aliana pwede Malapyo ma? Di sa Aliana pwede i-udog nila kay das... Kuan, das kanang huibi sa gabi, gilantan ni. Gilantan si ja, pero... Hilanat nga kas arapod. Nagtura pong gabi yun na, ja. Kinaugmaan, kalis ginawa ng pwedeng balik. Mo nang murag na ako'y pubiya ba? Nahadlok ko ni ko nga di sana Aliana ilakaw-lakaw. Nga nang kami nakauban nila. Nga nahanabenta po kung maglaglaag kay swerte man to sila ng laag kay nanamarian. Ako pa ni una, kami undoy. Gisundo man sila. Sila truck, kuya Dandan. O pa sila. Kami din sila. Yanas dyan yung abot. Makadako gasa kuya Dandan. Hi guys! Kaya dyan Mark Robert ang pagmangkan, kaysa po ganahan mo, subscribe sa dyan channel. Palihog lang mo ko. Kay kuha na si dyan, estudyante. Kuha na si dyan karon si Kanyir College na si Jack Rim ang korso dyan. Basi ganahan mo subscribe, palihog lang po ko. Dyan. Asa na noon ko. Gito guys, nga kuhan. Bis kay mula ginta ko, ang iba na sa Aliana. Wala laman kay nadok lagi ko kay gilantan si Dadis naging gabi. Malapyo ma? Love you. Hindi. Aga bang ginahon na, ako na po'y mula, agdang ibili ni nanay. Maluwi man ko. Maluwi man ko nga liyan, naman ng patas na laman ni. Malapyo ma? Labiwa na laman ko ni. Mamamirig ang lapyo ma. Ang wala laman ko mulaag. Nag-go kag paparima. Mamagawa na gawang papari. Ako mulaag kay di ka kauban. Nagkakauban ma. Diya karon day guys, gisugod ko daning chloramine ang duster. Na malihog si Ang Jack. subag itang duster sa kado ma. Radyo. Subag itang duster ma. Ano man? Kay Minty Mouse ma. Na malihog des chloramida ni nga ipatahin ni Jack kay nabugto ni. Suot na nahod das gabi itang duster ma. Hindi kay di man guni mo. Di maarag na ma. Di. Ah. Mali guys aning tahigon. Antayin diyang duster. La, madula magdanay nakakuan nga tanod. Ano ba ni? Kaya ako guys, maglisod akong tupok. Maglisod akong pasud og tanod sa dagom. Bisag na ako i-eyeglass. Madugaling kay bautan na glass na nagtahi. Na si Jay nakabutang na daan na. Alangan mo ni. Na. Minsan na ba rin ang urasa, Nay? Ha? Minsan na rin ang urasa? Alas 4 naman. Nauli na si Denmark uguna. Hindi sila wak pa. Si Denmark mo gudingad to, nagmotor. Oh, hala. Hapit na di ko na mula 5 guys. Hindi ako nung adlaw nang relax jug ko. Yung pahuway ko natugog ko kay kanang nay ang girelax sa gang lawas kay puhon ra ba sunod si Mana madto ra ba mig Manila. Ako may mukudog ni Tiri. No nang ni pahuway ko. Kay no, sabak ra batag laban sa
Manila, biyabiyahe. Hindi po ko kay bawang sa dagan dito. Mga na nga nag-ipon kong kusog. Bitaw guys. Dagang salamat di ay. Tao na ay malumong kasing-kasing. Hala, nga naman eh. Hala. Namali, hinuong ko. Namali, hinuong ko. Sa gunting, baby? Naiabot ang mama gunting, baby? Tasan isa to, ah. Namalinog ang pagkuhan, guys. Para naman siya sa gunting to, ah. Lama, tingnan. Hindi ko kapangot sa ngipon. Diya. Karong adlaw din guys, okay tarong nga video. Kay wala lagi na nag-relax rawan ko. Nagkasalamat di ay sa mga tao nga ni share sa ilang blessings para itabang ni Reverse. Diya. Nakatigom na po sila pero di pa din yung dako kadyo. Dako pagkuwang. Pero pasalamat lang mas gapon ni kay namin natigom nga yung atong kantidad. Diya. Nagkasalamat ninyo guys. Hindi sa ganahan mo. Share pa silang blessings sa ganahan pang mutabang. Alam ang ibutang diha ang GCash number ni Florami o bank account ni Reverse. Kaya ang GCash account ni Terry di ay paano di ay adang nag-exceed limit na. Di na masudlan next month pa kuno to pwede masudlan. Mo nang alam ang ibutang diha ang GCash number ni Florami Bulana. Diya guys, dako day po kong pasalamat sa ning sponsor sa among ticket. Pana si Diya. Mami among tawag, mami may dyan ipatawag. Nada na si Diya sa Canada. Diya di man sila mag-mention sa ijangan. Mga nagpasalamat dyan kong dako nga. Na yung mga tao nga grabe dyan, andam dyan nga mutabang. Bisag ka na mga tawhan na di na mo sila kaila. Personally, nakailangan na mo sa kahanginan. Manang, di ko halos ka-imagine guys, nga na dahil mga taong grabe di ka malumong kasing-kasing. Diya ka to pong ni-share sa ilang grasya, nga ilang itabang ni Tiri uban, nakaila ko personally, aguban wa. Diya uban, nga mong kaila, ang marapang parente nga na, ningatag sila tabang, pero di sila magpamensyon. Kaya ba na magsikin sa mo, daghang salamat ninyo. Grabe dyan, ganihan nakahila ko, kay namin parenti ba? Ingagaw nga na ningatag kanang hinabang ni Tiri. Diyan ako nagtuo ba nga na de sila kabuutan dari namo. Daghang salamat ninyo. Naman akong tahi. Diyan karon mo tadtaan mo adto kog bariyo kay mangita ko sa sedanan namo panihapon. Kay ganina may suwa. Kuwala ito mong sudan guys, kanang pinaisan nga bulinaw. Namangita ko sa sudanan. Napod may isda sa rip. Bangus. Kuhaan ka na na marakog gipulan sa isda Puriagaba. Nagbalik pa Puriagaba sudan guys. Ug di sinabaw, inanunan, ug di inanunan, sinugba. Mana guys, usahay ang tao, di masabtan. Kay, bisag na may sedan, mangita pa lain. Karon ang gisedan guys sa panidtukan, gatas ra, rang ibahog sa luto, diyang gibubag ini ni tubig, kasi makarilit dana. Basta tapuan kung magsedan guys, maradyo na yung baton. Agluto, harang bubag ini ni tubig, diyang butang gatas, o di gali gatas, may luma dyan yung kanunay, kanon guys, basta hindi ko ganahan mo sa daan.
Namin may sadaan kay di pa may kanang napinay isang bulinaw, jadi apa po'y kanang bangus. Diya, malagi to, ako ganahin, ragilod ko na gana na sisda. So mga to hanggi sadaan. Agaw-agaw sa kalya na maylo. Di ba yan? Wala piyo ma. Abyo. Diya karon guys, matukos ubos. Nangita ko dito ginsay masidan pa ni hapon. Diya, babay sa yan. Bye-bye to ma. Bye-bye. Just then, die. Unsa man na mangon ni mangko? Kana duha ra pila ba pila na sa nakakilo pinang kilo? Kana pila man? Ha? Presko pa na? 1 kilo. Presko pa ba na? So, ug tulo, may isa ka kilo. Tibangon. Bisagi ka na isda. Kuan sa kilo, sakto sa kilo. Pila man na? 220 kuno na. Diyan nagbanga turista. Naabot na. Bakit sana? Mapalit pag gikalagagas baryo kayo mapalit ito. Ha? Ha? Minsan man na dyan ipangda. Minsan na dyan ipangda. Hindi ka mo sa maglaag ni mo, be. Nais ka dyan, malagi mo. Katogon lang ko, ako katog. Hindi na ba dyan yung tilugon kay wanilaing? Pwede doon na. Hala. Taas mo na yung mercury. Di po pwede sa reverse. Hindi pa sila pwede. Kaya guys, mapapagulil na ho. Diyan. Isa ka na maliti. Kuhan, naghangis dang napalit kay di reverse makakaunog si Florami. Nagdiraw, kira. Nagagul ko. Lagi, nagagul ko kay agsidaan na may mga taong di makakaon. Mabag na ito dua. Tatay na nay. Bao. Wajilaing ning isdang ning labay. Anja, napoy mga tapay isda dito suwan. Giluod naman krus na nes bangus. Luwi lamang pod. Lor, ningis na na, giluod ako na sa bangus. Wala sa ganahag bangos. Mo pag dimuon kay nga nira. Jag, barbecue. Unsa na po dali kasi pag moagid lang sa baa pa sa dati. Oh, ginoo. Ay bungo ni mo. Makagaol ning